Guys, giligo ni Just Ili. Come, Ili! Giligo ni Just kay... Sa una, mungari naman na rin maglangoy-langoy. Day, buhi, day pa! Buhi! Buhi ba, pari ah? Dali, palangoy ah! Buhi! Buhi ba, buhi! Ikaw, hindi ka maligo? Ha? Hindi ka maligo? Ikaw, ligo si Ili oh! Dali! Buhi, day, day, day! Buhi! Yay! Go, Ili! Go, Ili! Go, Ili! Go, Ili! Dali! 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 Ate! Ate! O juga, ligo ba? Ikaw, banlawin na. Ikaw magkasag-shampoo. Hi guys, musta mong tanan guys? Ako na po di guys, si Ruby Provinciana. Welcome to my channel. Karon guys, ang gipang tanom na gahang mga ipangadyo gahapon nga seed nga kapajas nga dagko kuno kadyo ni. Kuan ra may ang ipangadyo upat ra kay daghan kong natanom dari kapajas. Ahan ang gitanom guys na kay ni paliwatan kay dagko kuno kadyo ni. Mapaingon nila dito dagko kadyo kuno yung bunga. Sa jud ko dari tanom tanom na jud na. Guys, kari ang gibanga gibutangan sa ni siya og nagbuslot sa kog juta, butangan na hagpatambok. Mo man gahang gikuha gapon guys nga kanang kapajas nga kuan kuno ni kanang dagko kadyo kuno sa bunga. So magpaliwat ko dani guys og kuan bunga ni. Hang gibagangan dari. Tangan og patambok karon dali kadyo bubunga. Ana, natanom na si Jan jahan na sanggi. Butangan lagi na si Jan na og kanang juta bitaw nga naanay fertilizer katong gipang palata na mga kuan. Ana sang gipailaluman, jaha pong gipaibabawan. Upat ra na sa kapunuan. Ug kanipod guys kanang katong kapajas nga kuan kanang yelo kuno ni og bunga. Bisag kanang hilaw pa ba yelo na sa bunga. Nya naadaghan kadto na sang gitanom. Jaha na sang gihilira diha kay rong pakita man hog mamunga na si kay wata kay bawg nabanay laki or badji kay di ba ang kuan guys kanang kapajas naay murag laki kanang ang laki gali kanang daghang kadto sa mga buwak. So di na siya mukan putdon ra na para sangara pud na siya. Nya mahimo na sang badji. Kay nakasuway ko sa una guys, laki jahang giputod ning sanga mo ning bunga siya. Kay laki man ton ja hanang gikuha dari kang mga kuan guys kanang kubasa kay wa sa mo adjon sa juta. Nya ag tawo nga hanap pong gitanom. Hagya po na siyang gibutangan og kanang juta nga nanay fertilizer ba karon dari ra jud siya mo kuan kanang mga nalata bitaw nga kuan sagol-sagol na. Jaha na sang gilaluman, jaha pud sa janggi ibabuan kay rong dali ra jud sa mudak. Dali ra pud sa mubunga. Mo na siyang teknik dari, mo na mamunga na. Moingon sila nga dali ra kuno mamunga gahang mga tanom kay mo ni hang teknik guys lagi na sang buubuan og kadtong mga hasang sa isda. Diyan na say kuan guys kani before kuning ulig buhol sa
katong pag birthday nanay mo ni siyang gitanom dyan anas day kuan na nanay say buwak ja dako kuno po ni jag bunga ni padyasa tung tan-awon lang man nato na guys og bunga na ja ganahan man jud ko dari mag kuri-kuri lagi ni hang kardin na guys ganahan ko na ni magtan-aw kay dari bidya ko sa una mag TikTok ja og mag TikTok na po ko dari sub guys og daghan na jud kaadto sa mobitay diha oh. Daghan man sa mobitay yung na guys og daghan pa ni siyang punuan kaso lang usara man kapunuan ang gibutang sa planggana naman ang gamay ra sa jagkuan ja pero naaming hapoy bunga na ah. Ja agdari day guys mga banda sang ipang tangtang na ang ipang ibot kay na may magibugno nga iro ja matangtang man aw ma tandeg man ja ha sang gibalhin daris kuan guys kay kanang kuan kanang na sang gibalhin dia ang gitungtong sa kaang gibutangan na og nakaangra na siya gitungtong na hagbat kanang kahoy diyan na nagsugod na siya og pamuwak ang banda ni manang hilin ja wa ko kay bago sa kulura na siya na asa laman sa samantala na guys kay ug matandeg lagis mga iro kay halaging giibot dari ag katong gitumban ni udit nga na ang tato man sanitas ang tato ja landong ang tato ba di mamatay ang mga tanom ja gitumba man ni udit jahay sa hang mga kaniwa ko kaila dani sengan dani buwaka pero ganahan ra man jud ko magtanom dana kay di man na sa mawad ano buwak aw ko anday kuno ni kanang sa pigingon nila na ni ati daday oy jangan ana kay basta og kuan magdi na sa makawad ag buwak ha ja di ganahan ko dani yellow ja I love you ninjong tanan ja mano siya na yellow basta ganahan ra jud ko guys mag tanom-tanom og mga buwak sa una pa jud ko sa bata pa ko mo nang masuko nas nanay sa una kay aghang mahilig man ko magtanom og ngani banja umubuwak na ni sa una ka mong bahay kay gamay ra man to kay natumba putos bagyo sa una anja amo tong ibutang saka ang jang ipang sakas bay ito sud kay ganahan jud kog nagsaka ni mos bay bitaw nga naay buwak si kasabaan di ko na sa una kay mahilig lagi kog buwak lagi na kagubot pa na dihang kuan guys kay hinahinay ko diha og ay haday mong pakitin sa kuan aheng limonsito kay sa una hang ipakita mo gamay pa man kadto to sa bunga ja karon na pwede na siyang maani na pwede na siyang maani pero dito kus buhol guys nagkuha di kuno sila dani kay sugba sila kuan kanang diyan apod guys ja kadagra I love you tulog hapon sa kabuok I love you ninjong tanan ja kari upat ka buok nag tungtong ja napog koy kuan di ay dako na day pag avocado di ang avocado ba dako na pud ni basig munga na ni ja katong dis ni agi di ay pud nga kuan tung buongon nga gikas Davao nga tamis kadto di ana pud siya hang gitanom daghan kadto ko daning gipalibot nga buongon ja na siyang gitanom sa utlanan sa among bahay kay naman ni mga utlanan kay agjuta da ni gitunga man ni sa upat kay suon so nas utlanan sa nagibutang para magbay sila dari spikas nay utlanan agamuhang juta kerong di mag saba ka jug hang iro guys basinsa na kay nawag na kay hasa nang pakanon. A few moments later. Today ko sa barangay kay nakoy kuhaon nga gikan sa DSWD nga box mani si Jang nga hinabang kuno ni unsa ni. Nagagubot sila dali. So guys na sila gapila kay dako na jud katog tabang ning kuan kanang ilang ipanghatag nga wa kay bago sa isuda ni. Dali nang.
Dali kay unsa mari. Kani kauban ni sang bana, trabaho sa Will Shark. Unsa kay suda na? Madu na lang na. Bugas. Madu na lang man ni makatawid sa katimana. Ta siguro na sardinas budana ni at nga brihan na unsa. Guys, ug say sud jud ani. Kay na mga tao susma. Oh, kasa 3,000 sa grocery. Kay sina may nang nuri dito sa kuan good katong na mga na-damage ba? Katura po may na-damage siguro pero niya magtanan man ko no. Guys, nagipila sila kay ako na jud ning tabang namo ning kay kuan makasulb na ni sa among tijan. Maghapit na mapud siguro pud mo sildo na naman puy Will Shark. Niya magsweldo na kuno mo kada buwan. Ano pasalamat man ka? Salamat kay mo kani tabangan dito. Lah. Wala ka kuana jud to. Puhon. Tabangan ra ka puhon na. Ha? Saba guys. Puhon og maka kuan ko kanang tabangan ra ka na. Makadawat na ko sa hang channel. Channel bitaw. Makadawat na ko. Isang amiga guys ja. Butan ka dun si Ja sa una nga walang-wala jud mi mo ni mutabang nahon ya karon ako na puy mutabang ni Ja kay kadawat na ko sa niya nami dari guys kay naigi panghatag maadto na lang man ni maka kuan miss kuan naka nay sardina siguro dani no atong tanawon guys ug sa isuda ni silang gihatag sa DSWD na busy ka sila dari Naro ba nang hatag? kaya guys na kuha na guys kanang gikan ni sa DSWD ja ang tanawon og ang sa isuda ni ali di tanawon na to day still kay basig na ni kuan day chocolate day chocolate day mura ba kag naog chocolate hala bugas ja bugas des ja guys ja hala energy ja kapikaw ja sama ni ja beef nga Australian lagi ni ja tuna sus guys dako na jud tabang namo ni kay maka sudan na jud mig imported branded din ni sa kay kuan guys kana Ay guys. kanang Australian Ang kanila sardinas day ang ano murag hala marjun lagi ni murhon. aw murhon Oh. lalain na pero ko kita na ni yan eh Kanang blueberry nga lami. dyan na 5 kilos nga bugas dyan salamat di kadyo sa mga taga DSWD kasi
Kasi muno ani, salamat kadyo sa mga taga-barangay dari sa amo. Salamat ninyo sa inyong pag-distribute daning mga kadyo tabang sa mga kuandron ka ng sobras ka lisod. Diya, tanan man jud tao jud din nagilisod rong panahon na. Diya, salamat kadyo. Hi guys, sari ko dari guys, lingkod-lingkod. Diya, salamat day ko karong adlaw kay nakadawat mi og kanang ayuda gikan sa DSWD. Diya, nay kuan kanang bugas og katong mga sardinas nga imported. Sardinas imported kana. Corn beef nga imported kuno to ba, hindi man to imported gud siguro. Diya, mag shout out ko gamay guys, mao na ako dari lingkod-lingkod. Diya, daghan kadtong salamat ninyong tanan sa always watching my vlog. So gamay naka-English di ko gamay, bro, joke guys. Diya, mao ni akong i-shout out ron guys, Ima Panghasyan from Iligan City. Kamusta mong tanan diya guys? Iligan. Diya, sis in from Davao pero nasa US inis na nag-work. Kanang nagsige mi na sa message des mga niagi. Diya karon hasang kamusta na siya kay kanang wa naman sa mo message na diya. Kanang mao na siya mo share siya blessing namo. Diya mao po na siya nga ning share na hag blessing katong des niagi pagulin hag buhol nga nihatag na siya na og gas para diyang itabang ni siya na diya aron na siyang kabuutan. Diya salamat kaadyo nimo sis in kay kanang radyo nimong ka good heart niya. Ginoo na lamay mo ba sa imong mga kaadyo namo og sa ubang tao di ra man pud ako imong gitabangan daghan man diya. Amping diha kanunay sa imong trabaho. Diya taga Davao man pud ni si Jan. Diya karon pud ang shout out day pud ko ni Sis Marpico from Davao gihapon ni si Jan pero nasa sa Texas nagtrabaho. Diya amping diha sis ug sa imong pamilya. Kita ko sa imong mga anak nga gwapo gwapa. Liwat nimo diya. Salamat day sa imong gi-share pud nga blessing namo. Diya Ginoo ra po imo bawas nimo sa imong mga kaadyo. Diya si IB Landura katuning comments diya na nga magkarinderya na lamang kuno kun diya di man pwedeng magkarinderya diri sis kay ang karinderya dari kinahanglan jud og na kay dako nga puhunan pero di pud dako nga puhunan pero mag-start jud og kanang dako kay mamalit pa man ko mga gamit mga like kanang rip nga na freezer nga na kayrong na kayo matiguman sa mga stock nga mga lutuunon pero aha dyan ang pangarap sis nga maka kuan ko kanang makahimo ko og karinderya bisag magsugod sa kog tagtagurha or tagtulo ka putahe madunihang pangandoy nga makahimo kog ingana diri sa Cebu. Diya palagi ko ikapuhunan ana. Salamat na imong pag-comment sis at IB Landora. Diya si sis muna Obshuma Burki pero taga Talisay Cebu ni siya pero karon na siya sa kuan sa Germany nagtrabaho sa kabidyo ko na siya des ni aging adlaw ja amping jati sa I love you ti ja Corpinay Life shout out ja palihog lang ko aning ijang channel Corpinay Life kay magluto-luto po ni siya. Shout out Janisa Bayo, Juan Oliva, Anapi, Cabanyas. Kani silang tanan na sila sige comment na ja pili sa taghap kana sige sila po comment sa mga vlog. Nora Nom Dimak baw taga sa asa ni sila ja Linda Lu, Sis Jean Margaret pero na sa tagbilaran karon ja ganahan ko na ni ja kana mag-post nga siksikado ja labi kadto sila bay ja. Hi nimo sis Margaret Jean. Ma'am Nit Ikala, always dyan na siya mo comment. Ma'am Jocelyn Yu, Ma'am Lordy Saladin, Ate Naomi. Shout out ni mo Ate Naomi, ko taga kuan ni siya, Surigao. Unja naana siya nag-work karon sa Canada. Murag 5 years na siya nag-work sa Canada. Salamat din ni Muti sa imong pag-message na dis ni aging adlaw nga kuana ining kalit lang sa message gay ja wa pa dun matagad kay ning message ra sila na ja dili mi print sa Facebook kanang magpaluto kuno si ja kay nakakita sa sang vlog lagi magluto-luto kun ja magpaluto kuno si ja na puhon karong Abril inagkapista kuno sa Dimyaw. So shout out ko diha sa mga taga Dimyaw, see you diha kay mo abot ko diha. Ja salamat dai mo sa imong gi-offer nga trabaho Ate Naomi kay madon laman makatabang sa anak nga graduating na karong
July puhon. Walang sadaka kadyo kong pasalamat ninyo. Ninjong tanan. Diya katong sawa pa naka-subscribe og kanang palihog lang kupog ko og pa-subscribe sa akong channel kay madyo na lamang pud nga makatabang-tabang ni sa akong pamilya. Diya, yang pingtang tanan. Diya, see you next vlog guys kay murag hapon na pud na pag ko magtrabaho na pud sa kusina, mag-asikaso na pud dari pagkaon sa mga ang mga anak. Diya, mao to guys. Daghang kaadtong salamat ahang balikon. Diya, see you next vlog. I love you.